Nagsugba ta ba? Hmm? Nagsugba ta? Bata. Oh. Sa man siya, isda na eh? Ay, fish. Di na. Isda. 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 Ya, pisda. Pisda. Oh, ana. Pisda Di na ba? kay isda. Right. Sing. Bata pa. Ay, ang labaw mo ng kon. Tapos na sa pulik. Pero sayang ba? Kasagapan niya diya, ipitos niya. Ano nang pormoy? Bangkan sa dubok-dubok sa kay. Dali, ang angay tapos na sa pulik. Namoy ka nang yan. Ito baga, content ko. Suro kay ka. Di magmal. Siglugit ang ilong. Siglugit ang ilong. Food trip. Nagbungol ra pamigi sa katuig kay sikog kagabi under yung bungol dungaga na sa dron duha na gini katuig siguro. Bungol naman eh. Bungol day. Bungol eh. Ay ana. Sirang buuli og pugod. Uy. Uli mo ay bubog-bubog. Pag-uli, Normal. Ha? Di makahubog ka na uli. Ang oras man hubog. Ya sa gining oras kay alas 8 na lagi. Ay alas 8 alas 6 pa eh. Oh. Ay siya pun. Sayang kayo bago. Ano ito mga service. Flat trabe ito. Hindi ka kuha sa kumpanya. Pila na kabulan ya. Bugay mong pa-service mo na ipasiguon. Sabre. Sayang stock trabe dito kuha na. Ano hindi ko na bo? Maligya ka na. Right. Kaon. Tuwig na gunang kuha na. Tuwig na ang bitay. Dito yung Kaya naan dyan. Murag lima naman siguro kabulan. Ano sila kuha. Okay. Yung pagtilap. Panir sa mo. Sabi nando. Iyo, pamano. Iyo diya ay binuwang ano. Tinod ka na eh. Kato ka ba? Ito babae nga tambo ka itong. Abi ko binuwang ko san. Sikat ba yan sa karon? Yan Sikat, naman iutan pata. Yawan na manong ka. Di na dala motor mo. Sayang kayo naka-stock na na. Matrabe ito ba? Ako ba ko na dikit ko wala ito mga service ba? Busing boss. Oo. Tumukha na ni Bisa. Napay ko budisan ah. Basta Sana kaya na pero hindi mo kanon ay mong paliton para tipid. tinggit nga tipid pero labakangan niya. Pagka ni tinapak. Ano yun ko ang isda. Nagpalit mo siguro ng tamban ganina ba? Samo tagmahal at hindi kaon. Ilang kilo? Busing! Ilang kilo? 200 ka ba? Ah, di kaon babi ana kay. Busing. Tamban na may gipakita de, betis na ni kwarta. Yatay. Suka dito, malay suka dito.